Wala pa'y social media sa panahon ni Jesus. Pero iniglakaw na niya ngadto sa public places, thousands ang magpunsisok niya. Bisag moabot pa siya ngadto sa mga daplins dagat or ngadto sa bukid, ngadto sa disyerto, mga tao libuan ang mosunod niya. Mura ba siya magnet nga kana ganing basta imong agi diha sa mga metal mo pilit ba mga metals. Una sakto gyud kayo ang description. Sakto kayo ang description nato sa kanta na para ni Santo Niño, kanang Bato Balani sa unsaman. Kana mo importante kayo. Bato Balani sa guma o gugma. Mo na siya. Tungod kay ang gugma sa Dios mao may hinungdan nga nabuhat ang kalibutan. Gugma ang sinugdanan nganong nabuhata. So doon na gani tao nga magpakita og gugma, mamagnet kita na. Lingiyay mong tupad ing na magnet ka nako. Ing na kano. Og di gani na mulingi nimo pasabot, wa na siya ka experience sa imong gugma niya. Di ba? Ganahan kay taana mamagnet kita kanang tao nga magsigig higugma na to, mamagnet na. Nya unsa may unag yung buhat sa gugma. Love is creative. Creative ba ang gugma? Di gina siya mahutdan og mga pakulo sa iyang kinabuhi basta nahigugma, di ba? Kanang nahigugma birthday sa akong asawa, niyang nahigugma ang bana. Sige gani siya kung sa kaya akong i-surprise akong asawa, no? Niyang asawa sad kung nahigugma sa iyang bana, mag-anniversary ni karon. Unsa kay akong i-surprise akong bana? Puol naman kay itong style na kusuna, maghimo kog bag-o. Creative kay nang gugma, di ba? Unsa mamong na nagluya mo na inyo mga naong? Pareha sa dana ba kanaw? Musimba ka karon, musimba ka, ug nahigugma kas Ginoo, doon na jud kay style nga himuon aron nga ang active ka ba? Amo na ikaduhang quality sa gugma. Love is active. Gani tawgon na siya proactive. Kana bang mag-una siya ba? Dili siya maghuwat nga naay mahitabo. Kaya ang tawag na reactive. Ang gugma is proactive. Nga ikatulo, ang gugma restorative. O doon na may naguba diha, i-restore na sa gugma. Kabantay mo anang maglalis ba, mag-away. Unsa may gigamit ana inig-away, nganong nabungkag ilang relasyon, wa man na mo gamit og gugma. Ang gigamit ana, unsa man? Garbo, kasuko. Tanawa inighupas sa garbo, ighupas sa kasuko, makaamgo na sila. Nya musugo dayong text ang usa, I love you. Unsa may sunod? Hoy. Mubaw sa tong usa. Love you to. Kita dayon na, gakos dayon na, restorative na, restore na ang ilang relasyon. Ambot ka ang relasyon aning ato ro mga politicians, ma-restore pa ba ka ni? Ang nag-impeach o ang gi-impeach, ma-restore pa ka? Ma-restore dili. Depende. O mo practice sila gugma katong 215 ka congressmen nga nag-impeach sa vice president, o mo gamit ang vice president o gugma, or sila bakang 215 mo gamit o gugma, ma-restore.
Kay karon nangabuak man gyud hastang mga constituents, ang mga botante. Hala, nagkatibulaag na murag yung mga murag katong iro ganiha ba nga nagbugno. Saba kayo ang social media. Ako gud mura na lang kog pulan magkuan. Ang reaction bas mga tao gubot gyud, gubot. Napagani dahi gipost sa social media nga dunay nangumpanya nga usa ka kana ganing congressman nga nakapirma og impeachment sana kulit-kulit og maayo sa nanambong, gilabay ang microphone, nibiya, ni walk out sa stage. Nya nisinggit dayon ang mga nadungog sad kayo, nisinggit sad ang kaning mga katong nanambong ba. Signature pa more, pirma pa more, ana. Gilabay niyang microphone, ay kay sige siya giyaw. Wa ambot unsay gibuhat atong nikalit na siya ganas microphone, pak nanghipos, singgit dayon namakpak. Sige, pirma pa more. Naku, kapuya yan no? Nga naman, tungod kay ang kalibutan karon wa na mo gamit og gugma, ang gigamit kwarta. Kung ang gugma creative, ang kwarta unsa man destructive, makaguba. Kung ang gugma sa tong usa creative, proactive, ang kwarta reactive ng kwarta. Mulihok ra na basta naay mahitabo niya kung ang gugma sa tong usa restorative, ang kwarta unsa man na siya destroyative. Nabay word nga destroyative. Kana bang ang nindot gubon na sa kwarta, gubon basta na nay kwarta. Gipang post masad karon di social media pagka nindot daghan kayo nga mga namirma kanang 215 gipang post man na karon wa pa magi ko mahumag sigig tan-aw, sige kog sunod anang ilang ipang post, gipang review unsay relasyon aning 215 ngadto sa gi-impeach nga vice president kaniadto. Gipang review ba pagka nindutas ilang relasyon, ana gakos ikakita ana yun napay mo speech nga sigig yung daig ana, pero karon ni pirma naman og usara gyud ang akong nakita nga ilang gisigig singgit diha sa social media tungod ra gyud sa kwarta, millions, billions of money ang gigamit kwarta. Pagkaluoy gid nato basta mosud na ning kwarta. Muna si Jesus tanawa ha sa unang pagbasa sa Book of Genesis, paghimo sa kalibutan wa mo gamit ang Ginoo og kwarta. Sa upat ka adlaw karon nagihisgutan sa creation of the world, dili kwarta ang gibasihan. Kita kaning atong simbahan, kwarta man ni atong gibasihan ani asa man mo barog og wa tay millions nga mga donations nga nadawat kanang Kapilinya de Fatima, di man na mo barog kun way mga millions. Pero ang Ginoo ang iyang gigamit ang gahom sa gugma. Giling niya imong tupad. Ing na kay kwarta niya. Ing na ba? Na kay kwarta. Muingon gani nang wa. Mauro ba gini atong sagad? Ing na kay kwarta niya. Wa ko'y kwarta. Muingon gani nang wa say kwarta kana tawhana minus kay naggugma. Minus kay gugma. Ang mga santos ang gigamit sa nila gugma. Mao nang nahimo sad silang attractive. Kana bang maka-attract sama ni Santa Scholastica iyang igsoon si Saint Benedict. Nagtago ra gud to sila didto gud sa bukid. Pero ang mga tao manuol ngadto nila. Ana, kinsang asawaha dinhi nga maka-attest nga ako father, akong bana mangita gid na nako, malipay gid na siya moabot nako. Taas ang kamot.
Wa man gud mo magamit og gugma, siging pangita ng kwartas bana, pangayo ng kwarta, destructive kay na kinsa mga banaha dinhi nga pangitaon gyud asawa kay ang asawa murag gid siya og kana ganing mahimasmasan or maunsay tawag ana, murag gid siya ma-comforted basta moabot na ang bana, taas ang kamot mga bana. Butlang. Kinsa ninyo dinhi ang malipay jud kaayo basta nana ang inyong parish priest, taas sa kamot. Awa sa inisa. Kasi ginaging mahirap ang balhin kay. Depende lagi na kung mogamit tag kwarta, bungka ginatong relasyon, pero mogamit tag gugma, manggawas ang dagkong kwarta. Kanibitang nang donate nato dinhi, whole world guni ginagmay kanitong slat-slat pilar go nang 1,000, 500, 100. Pero ngano mang daghan kaayo nang hatag, pulos-pulos gini sila nga higugma. Paghatag nila sa kwarta, way kapalit. Kasagaran sa atong mga politicians, sad to say, mupagawas gani sila kwarta, do na ginay word ayaw ko kalimti. Pero ang kaning mga Diyos nun, muhatag nagpabor, muhatag nagkwarta, muna ilho nato ang mga politicians nga tinuod nga nagmahal sa atong nasod, kanang muhatag nga way pagpangayog baos. Kana bang mga tao nga dili kay magsigig hisgot sa kwarta, dili nila ipagarbo ang ilang dagkong kwarta, kana mo'y tinuod nga politicians, kapoy na kaayo ang pagsigi natong pangayo ug ayuda aning mga taong kwartahan kuno, kay nagtuotag sila'y makasulbad sa atong problema sa nahitabo karon sa atong nasod, makasamot og problema kining mga taong kwartahan, kining mga taong tawgo natong mga elite persons, rich persons, di-destroy our nation, they destroy our relationships. Sad to say, mo nang mubalik tas Ginoo, gugma ang atong gamiton, ug sayon na nailhon ang gugma, kay bisag dili na nimo isangyaw mo ana na. Tanawa ha unsay resulta sa gugma nga gigamit ni Kristo, giayo ang mga masakiton, karon gisiro ang budget sa PhilHealth. Kaklaro ana, si Kristo ang tanang masakiton gidangad to niya, giayo niya, wa mo gamit og kwarta, pero ni ay mga kwartahan nga gahisgot og 6.32 trillion nga budget, zero ang PhilHealth. Dili na nato maklaro, kaklaro ana. They are bad politicians. Niingon pa gyud nga ako noy pundo nga 600 billion nga wa gamita sa PhilHealth, mo nang gisiro nila para gamiton ang 600 billion. Naaroy findings nga gipagawas gikan man tingali to sa dito, kuha ba to, ombudsman ba to, gideclare nga ang PhilHealth bankrupt by 600 billion pesos. Bali di ay ambot og i-verify na ninyo, kaya ako nakadungog raman ko diha sa mga balita. Pero ako lang ba, mura ko isip pare nya mo ingon ra ba sa uban nya, ikaw Father, wa ka makinahanglag kwarta. Yes, I need money para sa simbahan, pero di ko ganahan og kwarta nga gikan sa garbos mga tao. Mo nakabantay mo diri, wa gid tay ginganlan nga donor. Nayuban mahiubos nako. Naagani ko'y mga suod nga kaila nako nga mga dagko gyud ng mga negosyante. Wa jud ko kadungog nga nagingon sila nako, Father, muhatag ko ani, isibya o niya ako ngan ha, pero naipipila nga mo attempt, pwede ma-mention akong lola, akong lolo nako, sorry ha, di ko mo mention na ay mo donate na to din higtag millions, na ay tag 100,000, di kita mo mention ngano man aron dili makaingon ang mga tao nga ikaw maoy author aning maong kalambuan. Kay in the last analysis, ang Ginoo ra gyud author. Kung nahigugma kang mo donate, hala palit og slot
Slat lang. Ang atong isigig Sibya, pila na kaslat ang nahalin. Di ba? Wagi tao. Kay kanang ni-donate para sa Ginoo, ang nihatag og 1 million o ang nihatag og 1 centavo, puparihara na og value sa Ginoo. Kadtong biyuda nga mihog og duha ka dako, nilabaw pagani ang value ato para sa Ginoo sa nihulog og dagkong amount sa kwarta nga 10% ra sa ilang income. Ang biyuda iyang gihug ang 2 centavos nga iya na gitong nahibilin og katapusang kwarta because it was given out of love. Mga milyonaryo ang ato mga politicians kasagaran. Gibak-apan sad sila sa mga bilyonaryo nga mga businessmen and rich people. Pero sa tan-aw sa Ginoo ana, lapok ra na. Tungod kay ilan ang gibuhat ang paghatag o gamayng share kunohay sa mga tao apan ang bugti mao ang ilang kadaugan. Nya inigdaog na nila unayon sa tanila og tigba sa atong luyo pinaagi anang graft and corruption. Daghan kay na sa social media. Naalaroy mayor nga nisulti, isog mo kay na siyang nisulti, ambot unsa sa kay iyang kasinatian. Iyang gisulti, pilay corruption. Usa lang na ikakuana, akong nakita ang social media, kana bang suga bas daan ba? Kasi tawagan na, kana bitang ibutang sa daan. Street light. Sa iya ditong analysis, nasayop lang sa ko, kadali-dali sa ko to. Ang value ana, mga naara ko no sa kada meter, ang value ana, naara ko no sa mga 200 mantingali to dollars, ang kada meter ba? Niya ang gi-charge ko no dinhi, pila to? Basta mo diferensya og mga duol-duol 10,000. Ang diferensya ba sa actual price o sa charging dire 10,000. Pila ka millions or ang mga suga nga gipamutang sa tibuok Pilipinas. Nya ang butangan unta kuno ana corner ra kay para maklaro kas mo kanu ni balaod pila ka meters dire nya corner. Ang street na gyud ngadto butangan mura na lang dekorasyon ngano man kay naay ginansya kada usa ana, naay ginansya. Usa lang na ka aspeto sa korupsyon nga gipasiugdahan sa atong pipila ka mga leader sa nasod. Nya diin man nagikuha gikan sa atong mga buhis. Mura bag mga slat-slat ba kana mga buhis nato nga gipangsigig hog diha nato ginagmay mga charge anang atong gipamalit tangag mga vat-vat ana. Nya ang atong mga leaders magsingon pay your tax religiously. Gukuron dayon tas BIR, pay your tax. Masira ang imong business nga gamay sari-sari store, pay your taxes. Ngano man kay tuwa ditoy gaatang magampo ta nga maghigugmaay na ta, no? Love restores the goodness of the world, and let us restore this goodness through Jesus.